Agtang to? Tang! Oy! Agtang kit lagi. Tang! Uy, agtang! Kau lagi na. Asam ka pa do nga? Murag nagdali man ka. Dito lagi. Nganong day? Di, nakabrita ko nga naabot. Kuno kanya. Mutong ato ako sa inyo. Ang ta? Oo, lagi naabot lagi o gahapon lagi. Aw niya, kumusta man ang trabaho? Di am juga diri sa pagpangupras. Kumusta ang trabaho to Cebu? Ay. Sus, nibiya ko din ng upras. Nga to, Cebu. Mamagapon ko upras, magapon na to. Ako lang gapon tiglugit. Aw, sabi ko pa niya hara nga ikaw may tiglugits lubi. Ah, kuan magutugod akong tarbuhan ko. Ganang batan o bukhayo ba? Aw, asan ni ka pa do nga muram kag nagdali? Tuloy ko dito sa interior lagi. Magkusang ka ministeryo. Managot ka? Tuloy ko ikan syudad kay magminyo na lang ko. Ay, kung binyo ka. Saan yung minyoan ang mga kag? Naman, ex-mate na dito. Kay ba ka nga, ang minteryo abutanan na karong panahon na. Aw, nakumpiro ng uso no? Itong sa ministeryo mo. May bago karon oy. Mag-abot day ang mga bukuyab day. Nakoy kabagat dito. Ang kachat ba? Aw, may kay nanam day kay ka chatmate day. Kapoy kay trabaho ay ano diri maglugit og lubi adto lang gyapon syudad. Maglugit lang gyapon lubi may pag mga sawan lang ko. Aw, kibawgi ko nga. Milyon kay kaagtang, kibawgi kong gwapa gyud kay nang imong textmate yan. May pag ubanan lang ko nimo kay murag madlok man pud ko dito kay interview libon kay pudong ato. Aw, may pagtang kay aron nakakita po ko na ng imong pangsauno noon. May noon na. Buhitra. Mao na. Kupoy, congrats me. Congrats. Kupoy. Dire kay paila-ila na sa akong pangasawon nun. As Ay, cute si kuan day si Tiburcio ba? basta miskit eh. Ay, mapagkuhan ra na siya ay kay karon ba ang kita biya. Aw ko di ay no. Wow. Napagkuhan na gini sa mo. Day. Tang kamuwon po na ng imuhang ka-chatmate eh. Kasi nauwaw na siya sa kuha ba. Ato na lang ko dito. Kamu rin gusto kay Ay, aron. o sige Tiburcio kay amo sa nin sabu tarong ug sabot ang amo ang pagminyo ba. Day. Kamusta day? Saman. Day. Tuwag po ba? Tinod anay na imong gugmas ko, ha? Ha? Aw. Nya, day. Pero saan ta magminyo? Day! Tubag po, day. Nagsige naman lang tandok na, day. Ali, diri, day. Sabak, diri, day. Iyo po, day. Sama, day. Tinudanay na imong gugmas ko, ha? Ano sama, day? Love ko nimo? Mahal na mahal kita. Ha. Unsa? What's up, ka-James Sobso? It's time to shout out now. Shout out tayo sa akong mga classmate nga si Leo G. Pitogo, Khalid Simibato, kag Ryan Gerat. Og shout out sad kang Alipio Carlos nga nasa Qatar nga support day sa yang channel Mix Vlog 79. Og shout out sa day ka ang vlogs Duran og kang Melvin Arcepe og shout out kang Boy Waet. Para tanan guys, so Don't don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell below. So bye-bye. Bye-bye!